Gibisita ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang Bugos City kun ground zero dihang mitay og ang magnitude 6.9 nga linog. Dugang tabang iyang gipasalig sa mga biktima sa linog. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Kining pamilyang Avenido, kagahapon lang nibalhin din sa Tent City sa Barangay Kugon. Nagtulda-tulda sila gawa sa naguba nilang panimay sa Barangay Gairan nga nahimutang haduol sa epicenter sa magnitude 6.9 nga linog sa Bugos City niadtong Setyembre 30 sa gabi. Nagtulda-tulda sila sudda sa kapindwa ka semana. Daghan sinkhole dito sa mga jud dapit sa hadlok na jud may mukuan bang nya dol mi sa dagat. Munang ni Decide balhin na lang mi diri oo. Wala man sila'y problema panahon sa ting-uwan dinhi sa Tent City, apan magproblema sila sa grabing kainit kun maadlawan. Okay naman ma'am, kumpleto naman ang pagkaon. Nanama po sila mga tambal ma'am, okay naman. Pero kung ingnaron nga adlawan ni Init kayo ma'am. Nang gawas na lang tak. Mato ni Jonas Mako, Tent City Camp Manager nga naana sa 162 families o 894 individuals ang nagpuyo sa Tent City as of ganihang buntag. Tungod sa pausab-usab nga panahon diin init kaayo usay sama nilang karon ug usay usab adunay pag-ulan ngadto na sa kusog gid nga pag-ulan hinungdan nga giangkon sa Philippine Red Cross nga adunay gipipila sa mga ania sa Tent City nga magkasakit makasinati og ubo ug sipon hinungdan nga dito Miyerkules lang ilang gitukod kining isolation tent nga alang sa lalaki ug lahi usab ang alang sa babae. We cannot deny the fact that we are not perfect, ano? Pero we can always aim for excellence and may mga partners naman tayo na tumutulong sa atin. Ang maong isolation facility o kining pool ang baguhay lang gimuntar o gidayeg ni Presidente Bongbong Marcos atol siyang subling pagbisita sa Bogotan City ganihang udto. Bisan sa kainit sa panahon, gituyok sa Presidente ang pipila ka mga tent. Gipangumusta ang mga nanimuyo ni ini. Nakigsandurot makadiyot ilabi na sa mga bata nga miduol kaniya. Ganun ang situation report namin dito ngayon. Maayos, lahat ng tao na naging biktima ay meron ng sinisilungan, meron silang kinakain, meron silang kinukuhanan ng tubig, meron silang ginagamit na toilet facilities na maayos, at lahat pa ng kung ano pa ang pangangailangan going forward. Miuban sa Presidente sa pag-inspeksyon sa Tent City, sila si DPWH Secretary Vince Dizon, DSUD Secretary Jose Ramon Aliling, PRC Chair Richard Gordon o DSWD Secretary Rex Gatchalian. Samtang di layo sa Tent City, adunay mga nagtulda-tulda pa sa open space gawa sa ilang panimay nga partially damaged. Kinsa nanawagan ngadto sa Presidente sa nasod nga matabangan usab sila. Tabangan lang mi sa kanang ang amo ang balay nga na crack. Gipasalig sa Pangulo nga tanang apektado ang matabangan, pinaagi usab sa mga cash assistance ug housing materials nga ipanghatag. Gipaybaw ni Gatchalian nga gisudan karong adlaw ang payout alang sa 250 families sa lungsod sa San Remigio ug 149 families sa Bugos City. 10,125 pesos alang sa mga totally damaged nga panimay ug alang usab sa partially damaged 5,250 pesos. And we're still waiting for the holistic target kasi as we speak, nagva-validate pa yung mga local government units. So tandaan nyo, nagbibigay sa amin ng listahan ang mga local government units. So we're still waiting for them to submit a complete list. Samtang 134 ka mga modular shelter unit o smart homes ang pasiunang gipangayo ni Bugos City Mayor Mayel Martinez ngadto sa DSUD nga mapahimutang dinhi sa Bugos City. Merong mga areas na nakita natin right after the assessment na nasa mga living near the sinkholes, living near the fault lines. So parang kinukuha natin yung actual na mga numbers talaga, ng mga kailangan talaga nating ilikas dun sa mga tinitirhan nila. Oba ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.